Good day mga idol, another day, another blessing na sad no. Karon daing adlaw mga idol, pabukid birada sa dayta no. Kay wa na may lakaw akong pares, mao nang siya na lang pud ang magbantay dito sa tindahan sa akong magulang. Pero sa tamo birada mga idol, maligo sa taderia. Kay lami man gud mo birada pag humot og presko atong pamati no. Bisag duha ra ka sablig mga idol, all goods na kayo na sa amo ang kaliwat nga kandingon no. Pero okay ra na mga idol, ang importante nakaligo ra gyud tan no, bisag arang katugnawa. Nya pagka magkaligo nato diraa mga idol, inilya style sa taderia kay inani man gud ang kasagarang suot sa mga taga bukid no. Di gyud nako ikaulaw na magpuyo kog bukid mga idol no, kay lami magud sa bukid mga idol. Layo sa mga marites ug linaw kaayo gyud. Mga manok ug langgam ra gyud imong madunggan diri mga dol pagkagabi tingog ra pud sa buhaga. Pero usa ta pa bukid birada mga dol, ari sa ta sa atong tulumanon mga paduga taga-adlaw no. Kay basin pud og nanginahanglan mo ani mga dol, kay basin ra unya og kanunay ra mong kakuhaan. Maunang ug ganahan mo magpadugang mga dol, aw hapit-hapit ra mo diri sa tindahan no, kay nasadmi baligya tinibuok nga butong. Pero usa mi mga bre diri sa tindahan mga dol, magabutong sa daymi daan no, kay perti nga sulag yun og di sa mi magabutong daan kay namong goy mga bata magsinamok. Nagtinabangay ra pud ay mi sa akong paris mga dol no, para dali ra ang trabaho. Munang nakapangabri ra dayta dayon mga dol no. Bastante gyud ning magtinabang ang trabaho mga dol, kay dali ra gyud ang trabaho. Diri gyud ko magalisod sa pagpangabri mga dol no, kay grabe ka bugat ning sin og kaning 1/2 mga idol. Pero may gani timing niabot si Papa iya kong gitabangan sa pagpangabri. Pagka magpangabri nato dira mga dol, matik plaster na nato ning atong paduga birada no. Nang hapit-hapit ra mo diri mga dol, kay perting inita jud kayong panahona. Basig mo utitok unya ng inyo ha. Naara day may diri skills karsada mga dol, diri sa kitikan sikihor dapit ra sa karaang tangkis tubig no. Unya kay nahuman naman tag pangabri mga dol, unya kuskus ug butong no, mo nang pabukid birada na sa tadiri. Maayo na lang ni mga dol natay mapaabot pohon no sa panahong nang tig-ululan. Pero sa tamo birada tagbas dira mga dol ato sa daing gaman og pungkuanan atong anak no, para samtang gawlat-hulat siya di sad siya sakitan siyang lubot no. Natagsa na lang pud migdalag bata sa akong paris mga idol no, kay lisod man gud og duhay bantayan. Magulang ra pud ay akong gidala mga idol no, kay medyo dili ko lasawon kay delikado man gud dire. Og dire na lang tataman mga idol. Daghang salamat sa paglantaw sa tong video no. Unta og nakalabay ning video sa imong ulo mga idol. Pwede ba kang magpabilin bisag sa pag-like lang. Dako na kayo nagtabang sa mga idol. Bye bye.